Unsay ilhanan o unsa nimo pagkabaw kung pwede pa ka mahimong teacher labi na sa elementary ug high school. So ganina akong anak ni-take og entrance exam sa CNU nya akong advice niya nga dili mag-usik og oras sa lisod na mga items. Ang gingon niya nga kung tanaw niya lisod latangan lang sa karon humana exam nangaon mi nagstorya mi matud pa niya gilatangan niya tanang math kay lisod man na resulta ha ipagbalik niya gamay na siya oras sa math. So tuntubagon unsay ilhanan o unsa na yung pagkabaw kung pwede ka mag-teacher na ko'y tulo ka tips nya base na ikaupat o niya. So una, angin ka ma-teacher kung kabaw ka mo explain. Kaya ang uban, nakasabot ka sa imong nasabtan, pero dili nimo ma-explain imong nasabtan. No? Murag nahigugma ba? Dili ma-explain. Pero di man na gugma ang pagtudlo. No? Kinahanglan ka gana kay gugma sa pagtudlo aron mahimo ka magtutudlo. Pero kung but pasabot kung ganahan ka mahimong teacher sa elementary, labi na sa elementary, kailan ka ba ka ma-explain? Pero sa high school o sa college, di naman mo-explain ang ibang teachers. Nga naman, ang mga bata na may pa-explain nila. Pero sa elementary, kinanglan kabalo ka mo-explain. Ikaduha, kinanglan kabaw ka mo pasayon sa lisod. Dili kay imong palisuron ang sayon or imong palisuron og samot ang lisod na daan. So kung ganahan ka mag-teacher sa elementary, ginang kabaw ka mangita og paagi labi na sa math nga mapasayon nimo para sa bata ang lisod nga subject. O ang ikatulo, kinahanglan kabaw ka mohatag og instruction. Kinahanglan kabaw ka mohatag og step by step procedure. Example, nakaisugo sa bata. Sample niya, dong, kuha ara gud akong ballpen. So, ang pangutana na asa dapit ng ballpen. Unsa nga ballpen? Red, blue, or black? Sige, so kinahanglan kabaw ka mohatag og instruction like, dong, kuha ra gud akong ballpen. Ato sa akong lamisa nasa ibabaw na ay blue nga ballpen dito. Palihog ko ato dong ha. Nga na. Kung kabaw ka na, pwede ka ma-teacher sa elementary. O, siyempre, ikaw pat, para ma-teacher ka, yun lang makapasar ka sa entrance exam. Ang public na college like Cebu Normal University, CTU, UP, na mga na sila entrance exam. So, kana lang. Kung paminaw ni mo, katutan na ng gipanulti na ani mo, apply na. Kuha og kurso para mag-teacher ka.